Pre! Pre! Hoy, Tre! Unsay tuyo na to? Nama lagi ka. Pre! Oh, Pagulang mo kaguran ba? Kaguran? Pagminit-minit ko! Na. Di lagi ko mapaulam kaguran. Kaya ano? Ato biya yung tuwig na ulam diri. Maski sapal, wa ko talaga. Wala na, di na ko mapaulam. Lain man to na hulam. Pre, dili man to ako. Ah, bisan na. Mao na ko na. Kung naka abang, abangan ako to akong kaguran. Kung gusto ka. 5 na ta katuig gami ko, di gyapon ka magpahulam. Ah, bahala ta kami ko muna. Maski kuan, sige sa kabaso na lang, wa mo ko talaga. Ang kaguran ako dugay pa kay uli. Ana, ato na dito. Pre, ato na pre kay. Yalay ko kuan. Kung gusto ko naka bang abang, babangan ako yung kaguran. Ug grabe pang-abang, makahulam na ko. Oh, pwede, pero sa babangan gina ko ni. Dili pwede nga ulam-ulaman ni. Yato ni agi. Wala gyud. Ah, okay, sige, sige. Wala, wala ko. Ay, ang ganda ng istorya, pre. Sige, oh. Oh, sige.